Atong liliw na ya. Oh. Nanay Mika, nay di ito may hilabot nay. Oh. Parang sa man ni. Kani nga number? Ha? Number lagi, papel man papel. Lagi. Anare piyong sa piyong. Piyong karo nga piyong. Unsa nga number? Karang ay ko sa Diego. Salamat sa Ginoo. Sige, tara. Kay tabangan ka nga kani makakita ko unsang butang nga bae. Ana, kalalay. Yan. Nakuha kong nanay okay. Palagi ko sa iya kay paspas kay siya makakuan. Makalakaw. Nya nuwi nga pasakap yan daw nga. Taas ka mo sa katunon pa guys. Lay pa mistinod. Naapsan min niya. Paminaw niya. Flat ra mong giagihan. Nga di ba ka mo sakay og kabayo? Oh, ilang lugar na doon sa sigto. Wala. Magbakay ro mo dire ka mo sakay og dos pikas. Oo. Sing alan nimo nay? Ha? Sing alan nimo? Ha? Kila. Hila? Kila. Abis na kila. Yang binaklayan mag 20 anyos. Pero iya pong lawas, wala sa pangbata ampod. Ha? Bata kay gamay man ka. Ha? Di Pero- ay sigulang na. Akong kauban no. Mas luyag tuhod akong kauban. Kalayo. Kasi nang buhok na ako. Pasag din ang buhok nay. Nga naman kay iba. Akong bana kay Importante baskog. kuan ang edad. Titinta. Silinta. Titinta. Mo nang bana nimo. Oo. Buya man ni. Ang uban. Ha? Ay isa ra. Sarap dua ako magminyo. Ha? Tinta lang edad aking bana. Ay nakabuya dai buya. Kabulo mo guys, unta nang buya guys ha. Ang buya mo na siyang klase sa nang sabot-sabot ba, sabot-sabot nga. Oh, gini ka na nagsabot. No choice ka. Regardless kung pila mong edad. Kung gibuya mo, dapat ka mo gyud magdayon sana all. Oh, may pay gibuya na lang ko. Ay, sorry nay. Kako mi nay taga-ala eh. Oh. Nale. Nanami dira sa inyong lugar kay nagtan-aw mi sa inyong lugar kung Dagan ka pumuhot ko. ha? Muhot. Muhot. Piligi na ako. Ay muuhot. Uso naman karon ba? Okay, plano mo pahulay sa tanay? Okay na ako niya lang. Ay, nakisabay na noon ka. Ay, nakisabay na. Naulaw man mi kay. Naulaw mi sa mong kasabay kay paspas kay mo baklay. Kaya lang. Oh. Pahulay. Walang diyana ba? Sa Oh. Asa man yo ana? patuloy ko man ang simbahan. Oo. Abay, ganun na ay abukado. Ka tanay simbahan? Nanay Mika. Mika ba? Kina. Kina? Oh. Kina man to. Ay, Kina, sorry. Nanay Kina. Nara may akong naw. Batig inyong kang Facebook. Hello guys, nakita na mo dito sa dalan si ganina si Nanay Kina. Kina. Oh, ako sayo. Lingkod ta tanay kay kapoy kayo. Di na sa malingkod. Ako mo lingkod ko. Tindog lang ta kay. Muna sa doktora. Di mayo. Di sa malingkod. Tindog lang. Tindog de. Kaya kasi kuan ma'am Clarita. Magamay ang kinabuhi kong mulingkod. Mayo ko nung nag sa hangin ba? Ay, kana kapoy. Oo. Nay gusto na ko may nag-asa ka pa yung karon dito sa ibabaw. Oo. Kay- Putian. Tata nga kay- arapan. Kaya sa mga tutong sutin mo unsa ka Pang mangutang ka og pagkaon. Oo, Bugas? Oo, kay pabilag. Kay pobre lagi. Wa pa masisasa yung mga senyor. Wala gahulat pa kag mo senyor imong partner para nay kwarta unta nga dawaton pagabulan ba? Oo. Ako may ibang sobra na. Naldi kay isting man sa kapihan. No? Sa kapian? Mm. Ay bakit ani mong gwapa nga kuno kana sayang yang lipstick ba? Ibon siguro na ba? Dadaot ko sa panal ko sa sinda. Ay, kabalaka na nay. Nay, kanang pwede malili yung ka mangutang ka basi daghang kag kwarta dia. Ang alam siya. Gusto na ng bag nimo nay? Hmm? Gusto na ng bag nimo? Salipin kanang pandong. Silupin? Ayun sa kita hinay kay mga nalot mong buhok. Ati tanaw nakataban ng uban. Sige, salat din na. Bay nung kanayo ban. Awa lang na sa sir kay. Pero na ay kwarta na gamay ragay kayo. Sige. Kana ba kana unaton imong bag nimo? Sige Oo, imong bag. tanawa. Among bag ani. Kana. Atong liliw na ya. Oo. Nanay Mika, nay di may hilabot nay. Oo. Parang sa man ni. Pagsa Wala na bugas. Ada, dilo ni bugas. Oo.
Gusto na ng alcohol. Mhm. Dul na tindahan. O, at least sa safety na si alcohol. Ngayon kamay na ya. No, tinukan. At tinukan. Oh, gro, alcohol gid niya. Then kalo dayong kalo. Sige. Awag sulod. Kay nay. Oh, naarag. Man tindahan na si babaw ra. Oh, mag-cruising. Katong cruising dito. Crossing. Oh, untay, ngalan nimo? Si Bulkit. Si Bulkit. Bulkit ra, Bulkit. Oh, Bulkit. Vulcanizing shop. Oh! Bahalag hago basta kay naka-lipstick. Ay! mo lagi. Sana all. Oo. Beauty products. Ano pa sa maninay? Ako ang samin. Amin. Pangkoloriti ka. Colorate. Ay sa amin na lang gid ay. Na hot kuan. Noto na walang ang bag. Nay kung nakay kwarta o kani. Oh. Ay mo ni akong pang-snack yata gina. Oo, Uy, oo. gabala kay pang-snack ra din ay. Kapa. I mean, kwarta asuay. Ka 50 na gaid. Say gaid nay. Kalang kuan istorya. O 50 rin. Oh, gatingog man niyo. Kwarta nga gamay, tanawa gani. Kamay. Oh, 50 ra gid siya. 50. Sa maninay? Kalang kuan. Sa buyag? Oo. Ipalit na ako. Mhm. Naaman sa malulo ko na daghan. Nang hilabot ako sa bag niya nay. Dali duli. Tanaw. Duli. Layo yung camera. O bayay sa kuan bag ko. Parang sa maninay? Sa kuan. Arilo. Mm. Nang hilabot tunon kay ko ba? Sa Okay. maning mo maning pan siguro ang imong gikuha wa pa ni magiuli sa sudlanan. Oh. Magkaunsa maning ahos nay? Ha, kapanakot. Ang panakot it's ang bali ang yung bag dala na pud kusina day nay panakot. O kanang kani. Mo kani ako madala Naday dala. sudlay oh dalaga pud is nanay taon. Oh. Nakaingon na ito karon nakasabay na sila tan-aw dito. Atong marika nang diani. Dito pa siya nagpuyo sa pikas kanon dito sa itong pikas pang kong bukirang dito may gikan hasag kakapoy. Oh, nagadto ka ganiha. Ako nang sulod na nay. Naaman akong balayo, yung simbahan Katoliko. Kung nakay kwarta na nay panalitan kung nakay kwarta karon nakay kwarta pananglitan na imong kwarta karon 50 man. Oo. Pananglitan kung nakay kwarta karon unsa may imong paliton dayon? Bugas. Di na ka mangutang. Oo. Kung kuan. Sure dili kan imo itong it. Ari iman tag kuan. Wala itong it. Oo. Di ka gadula. Dodi ko balo. Kung nakay kwarta igor gyud mo ikuan. Oo. Ah. Labi. Lamay pa ilahan ay mo tagaan mo kog lumber. Kay kumakadaog ta sa kuan. Mangayo ang number sa kuha kay para mag-chat o sa textmate na. Ay kana yes, per 3. Oo. Ay, babalik na ako mag-textmate ta mahadlok sa Oh. Ni kaya para makadaog ka pa Oo. bugas. Oo, palit sa bugas. O nakoy hiring. Tagaan hiring. Tagaan ka sa kag barato ug makadaog. Kanaog ko ha. Kanaog ka tayo barato. Oo. Nako hiring diri. Nako ako ang gikuan niya hiring. Sige. Di itago talon ikan mo. Basta di ko nimo tagaan ay. Tagaan ka lagi. Basta makadihi ka. Oh, pag makadaog ka tagaan nako hiring simo tagaan ako simo. Ya kung makakwarta na ka, dili na ka magpalit, dili na ka mangutang og bugas. Oo. Di na ko mangutang kung magpalit ko itong hapat. Pila man imong daogon makadaog og 500, mangutang og bugas. Di na ka mangutang kung nakay 500, di na ka mangutang og bugas. Di na sa mangutang. Mas maayo man wala iutang nay. Oo. Kang ugma pa man sa makadaog. O alcoholon. Mga alas 10 na oras ba? Kung di manirilo. Mga hapit na mo sa ni oras, hapit na. Mani aman ating rilo ani. Kanita man si Murilo si oras. Basta makadaog ka sa alas 2 ug mga kuan. Oo. Baby. Minsan awa lang. Alas 3:30 City. Nagaandar ba kunin ano gaandar ka Oo, pitok-pitok. kanang ubos ba? Ayun ni kay solid niya, solid ko. Kanang pwede ra sa tagpos na dili na siya makuan. Ang sada niya. Ito na kung makadaog og 500 na kung swerte, pati mo bugas daan. Oo. Dako na lang kwarta nga 500. Dako na. Pero di ang kanang kuang gyud dinhi makabaog. Kinsa man kauban ninyo dito yung balay ni tatay kasi kauban nyo kamuran duha? Tulo pa na ako pinamangurang nga bata. Nak- sa kuan dinayin. Oh, nakay na kung nakay akong yata sa imong nga number ba, mas madagan nimo ni. Oo. Panghatag balato na ya? Oh, tsaka ang kalagig bratog, di ba hinong kumangkali og Oh. kuan? Kani nga number oh. Kani nga number. Ha? Number lagi, papel man na papel. Lagi. O duli. Dito na dire. Dito pagitas na namin sa tanay. Oh. Ana re piyong sa piyong. Piyong karo nga piyong. Unsa nga number? Karang 100. 100? Ay, kuan safe di ko. Sa kalibo mo lagi na. Oh, imo na. Ay, salamat ha. Kalian ka sa Ginoo. Ang Ginoo pilo-pilo ni sa imo. Nga may inyong kaglawas. Pilo-pilon ko sa Ginoo. Oh, tagaan ka sa grasya. Ay gusto pilo-pilon ko sa Ginoo. Dili. Tagaan ka sa grasya. Basig mahimo kong inano na may pilo-pilon ko sa Ginoo na ya. May hapon, Brad. Oo. Tagaan ka nga may inyong kaglawas o tagkaning grasya imong gihatag. Una pangayo na ka nang magwapo ko nay. Oo. Tagaan ka sa
Unya bago Mugapo ko. Aya day muga sada ang lawas. Mayo kag lawas nimo unya tabangan ka sa Ginoo Kristo nga mainom kag lawas og kaning imong gihatag sa ako ah. Unya tabangan ka sa Naadto na ta dito karon. oh. Magpalit ta tag bugas. Oh, Tara. makabog naman ni. Ha, nakadaog naman ka di na ka mangutang ha. Oh, Magpalit na ka og bugas. salamat sa Ginoo. Sige, tara. Kay tabangan ka nga kani makakita ko unsang buotan nga bae. Kana kalalay. Buutan na lami pagyud kayo ay. Kanang matanda-tandayan og mayo. Sir, paminaw gani ang akong giingon nga kuan tabangan ka gid sa Dios Amahan ug Ginoo Kristo nga kaning imong gihatag nga pilon sa imong kwarta magdaghan imong kwarta ug mayon yung kaglawas iway ka mo ni aning lakaw karon. Tabangan ka mo sa Dios Amahan. Abi na ogay na nga pilo-pilon sa Ginoo akong lawas. Dili paminaw sir. Ang kwarta. Ang kwarta mo daghan na sa imuha. Na ako lagi amigo di sa ako ano sa kuan sa salbasyon. Nagtrabuhay man ko sa una. Ya, mga alas Chris pa mugikan ko dinhi wa pa ni enak ang distrito ang akong edad sa akong anak. Abi mo sir ang akong amigo karon na anay motor ko sa una ang iyang sakyanan. Karon na anay iyang mga Ba makamotor pud ako ba kay bunggo. akong motor na ba yun kay kanang ituklod-tuklod para ba to? Pero tabangan ka sa Ginoo. Salamat kay nay. Karon agto ta digto kay magpalit man ta, magpalit tag bugas. Kay basta imo na ipatantanan sa swerte si bagdok nimo na. Adili. Dili ipalit na ako. Tara. Sapnap. Kay makabog naman eh. Isa sa napkin. Kanang tunga ka sa ako. Aw, pinagom. Papalit mo napkin pa ka. Ay, Dili. Naminaw di ang naman ko. nabungol na. Sorry. Kanang sir, ang Ginoo naman sa ihatag sa karing imong gihatag ang Ginoo ang magbalo sa imo. May nang kaglawas, unya magkakwarta ko. Amen. Tabangan ka sa Ginoo ang hantod may imong kaglawas. Yan po akong dagway na iba kay mi. Magwapo ka. Ay, iyan po Gabutan yan po. ka man ganjay kayo. Tara. Tabangan ka sa Ginoo Kristo. Nga iway ka mo ni ani gakat ang karon. Nay, kinsa may mo kuan? Kinsa may mo daog? Daogi daw. Dito. Tabangi sa dyan. Ato ilok dohe gani siya siya. Dohe. Dikil lang yan. Diri sa plat dyan. Diri dala sa gawas kay murag delikado man. Nakapalit ang sulan ni mo nay wala ka palit. Wala sa. Ha? Balik na unya. Balik ang niya. Oo. Sige. Pauli na ka ana. Oo. Diretso na ka pauli. Oo. Sige, sir. Akwera lagi. Sige, ta. Una danay. Sige. Salamat kayo nay. Salamat. Amping nay. Hala ka daog gid sing ulo. Daog gid niya sing ulo. Abi ni mga di na kusog. Oy, git.